Usa day gipanghatag sa city government. Usa nga pasabot ana nga ayuda. Usa nga ayuda day ilang gingon. Mao day akong unang pangutana. O panalitan, matubag nila na usa na nga ayuda kay kung moingon kag mga services, social services. Ha? Ingani ha, ug inyo nang daginoton ang tarpulin, pila ray kantidad sa tarpulin kanang ingana kagamay usa na. Pila na, pila kantidad 40 pesos mo siguro. Ana ha? Ang social services ni Mayor Cagas mga higala, 25 milyones ang gigahin. Pila din na dati? 3 million. Naara na sa 1 million to 3 million a year. Sa mga milabay nga panahon. Karon, 25 million. Pila'y gidungag. Naa sa 20 kapin, 20 milyones kapin ang nadungag nga pondo para sa mga social services. O sa may ma-avail sa mga taga-Digos, ana, maunang ining mangayo ta din ha o financial assistance, medical assistance, dili katagaan 500, di katagaan 300. Ang ihatag sa imo depende sa imong bill. Ikapila na naghatag si Mayor Cagas dinagtag 40 mil, 50 mil, 55 mil, 60 mil, 70 mil. Anang mag-bill na yung tag 100,000, 200,000. Sa una, kung mag-bill ka ana, pila kay ihatag? Nga ang budget nasa 1 to 3 million man lang. Mao ba na nga mga ayuda ilang ipasabot? Karon. Pag naay mga adto din na kang mayor, naay mo adto sa opisina sa mayor o sa linga. Naman si Ma'am Gina sa Plahiyo din na. Gipangitaan ba silang tarpulin? Para anak nga mga ayuda nagikan sa city government? Wala. Muna ipangutana, unsa nga ayuda ang ilang ipasabot? E bisa kung sa nga matang sa ayuda sa city government, wala o never yun nagapangita o tarpulin para matagaan ka ng mga benepisyo o hinabang gikan sa gobyerno. Wala man mo ikapakita. Bugtong lamang pagpangdaot kay halang na kay sa mata ang nagkadaghang tarpulin sa matag balay-balay. Ang sakit pagyud kaayo kay pati ilang mga tao kaniadto, ilang mga supporters kaniadto na anay gipaskil nga tarpulin. Halang na kay sa mata, sakit na kay sa ilahang pamanandungan, mong ila na lang ting anaon nga wala dili tagaag ayuda ang way tarpulin. Unsa nga ayuda nga gikan sa gobyerno sa syudad nya nangitag tarpulin si mayor para ka matagaan. Sa kadaghan-daghan ang nangayo og hinabang, nagayo og ayuda sa city government of Digos bisag tunga wala gihimong requirement ang tarpulin. Again, balik-balik ko na to. Kabalo ang kadaghanan, labi na ang mga natagaan ng kuha ni tarpulin. Ug sa uban pa natong mga kauban ng mga kahumpong nga nanghatag po og tarpulin kaysa mga way kapasidad na mohimo og tarpulin, balikon na to ang katuyuan para silyuhan lang nga atong balay. Nagpamatuod niya, suportado na to si Mayor. Og wa ta namugos. Sa rason nga dapat tagnamo na para naamoy ayuda, maunay dakong bot-bot. Taga-imig kanang taga-imig din og kanang ebidensya nga nay tao dinhi sa Digos nga wa natagaan kay way tarpulin o nay tao dinhi sa Digos nga nangayo og hinabang o unsa ba na nga ayuda ilahang ginapasabot nga gipangitaag tarpulin. Nga diingon ta nga unsa imong tuyo? Mangayo ang dakong tabang, sir. O sa may mong tabang ikuan, bill sa ospital, na kay tarpulin, o, taga-imig ingon anak nga rason. Nga nay nangita og tarpulin para matabangan mo anang inyong mga gipangayo o gipanginahanglan nga tabang sa city government. Wala sila ikapakita. Kaya nga naman, halang kaayo ang mga tarpulin nga nagkadaghan.
Nga unsao naman nato paglihok aning nga bisag asa ta mulingi na may tarpulin. Ang tinuod lang kami nga nagahimo og tarpulin, daghan na kay may napahimo, wa pagay kahumanan. Nagkadaghan ang among napatarp, nagkadaghan. Kau parehas ni Ma'am Cindy o ni Ma'am Rose, BHW man ni sa Zonto, nangayog tarpulin. Wala gipugos, nangayo sila. Bida. Ang katuyuan sa tarpulin, unsa man, ginabalik-balik na to, silyuhan ang atong balay. Manay tarpulin ka man o wala, kung wa man kay kapasidad niya makapatarp, kay haso na kay mo ato pagkag tarpaulin printing, magpa-layout pagka, bugasto pagka. So dili na lang ka magbutang og tarpaulin. Pero Joseph Cagas gihapon, humpong gihapon. Mao na naatay inisyatibo nga gihimo nga kita na lang ang nigasto para atong mga gusto, no nga dili na makapaprinta o makapatarp og ilaha. Pero na po'y mga individual, yan ilaha mismo, sila mismo ang nagpatarp. Ang katuyuan di mga igala, kung gusto ka, ipaskil lang to, agi suporta ka na. Maunay, bugtong rason, kung katuyuan kung ang anong naatay tarpulin nila. Dili kay, kung wa kay tarpulin, wa kay benepisyo, wa kay, kung sa tawag ani, ayuda, kung sa ba nila, dili ka na ang rason. Kaya kung naa kay tarpulin, ikaw rin matagaan o kung sa ihatag sa nga ayuda sa gobyerno. Dili ka na. Kay ang rason, silyuhan lang atong balay, nagpamatuod, pakita na to, suporta na to kang mayor. Kana lang. O bugtong kana lang. Di na nato dungan-dungagan pa. Dili na ta mga igala, nalantay gamay nga tubagon, bago mo proceed sa mga maayong balita para sa itong probinsya, para sa itong syudad sa Digos. Since nang hatag kong tarpulin, although walay issue ani, no? Ako lang ning klarohon, kaning pagpanghatag na itong tarpulin, especially kaning ginahatag na ko na ginakuha din sa akong programa, ako aning kaugalingon. Dili na ko kaya yun nga mag-imprinta, magbayad sa mga tarpaulin printing services para ipanghatag sa tanang mga balay-balay nga ipamugos yun na ko hatag para ipaskil ng tarpaulin niya itong ipahimo. Of course, dili na kaya. Kung pasabot, kining mga tarpaulinan wala ning pinugsanay. Okay? Ambot kung asa na sila gikan ana nga mga isyuha nga gipugos para kuno dili tagaan og ayuda, wala na. Kini mismong mga tarpaulin niya akong gipanghatag. O bisan pa man siguro sa uban nga mga kaubanan nato sa humpong nga nagapanghatag usab og tarpaulin, kay dili man lang kay ako ang nanghatag og tarpaulin. Daghan ang nagapanghatag og tarpaulin. Ako di ko mutuo nga dili matagaan og ayuda ang mga dili magbutang og tarpaulin. Dili ko mutuo, anak. Kay unang-una, si Mayor Joseph Cagas dili musugot kung naaman lang gali ingon anak. Kabalo man ta ni Mayor, kadili man na mamili. Diba? Ang tinuo din na mga higala, matod pa ni Kapitan Karim Mamak sa Ablaya, ang pagpanerbisyo ni Mayor Joseph Cagas walay pili sa tanang barangay, 26 ka barangay makapahibulo sa programa sa Sudan. Bisan pa man kadtong mga kapitan nga wala miuban kaniya. Kadagko nga mga butang kanang mga proyekto kana pahinoong tarpaulin binuang manoy. Huwag yun kay makita nga rason nga mutuo ka nga naay mga
mukalap niya mga istorya nga kung wala kay tarpaulin, di ka matagaan og ayuda. Wala gyud kay makita nga katarungan niya tinuod na. Kaysa mga dinagko bitaw nga butang, naa gani mga proyekto nga nagkantidad og mga minilyon, gidapat magani sa mga barangay, bisan pa man ang mga kapitan, dili mo suporta kang mayor kagas. Kana pa'y noon tarpaulin, kagamay nga butang. Dili gyud wa gyud kay matuoran. So ang punto, walay pugsanay. Ang tinuod nagaawhag ta nga magbutang og tarpaulin kadtong mga interesado nga silyuhan na ilang mga panimalay. Diba? Sige man ako nagbalik-balik kada moingong ko nga pwede na mga yung tarpaulin, ako man ang ginasige balik-balik. Nga kanto lang willing, diba? O niya, pagpanawagan na to, anak, matingan lang ta mo, ingon lang niya mo ang gwapo nga si Brad Ricky, nga na mangayo og tarpaulin. O, diba? Nianhi sila din voluntaryo nga nianhi kay mangayo og tarpaulin. Walay gipugos. O walay kamatuoran, ya dili madagaan og ayuda ang walay tarpaulin. Diba? Walay kamatuoran na. O walay nahitabo nga wala gitagaag ayuda kay way tarpaulin. Wala po na nahitabo. Diba, no? So, ang punto di vista din mga binating tigpaminaw, dinagko o daghan niya proyekto ni Mayor Cagas, tabunan lamang sa gamay kaayo nga butang, nga wa pag-iigong basihan. Kay ang kanhi Mayor, ang mubalik, kanhi Mayor, nga muatbang kang Mayor Cagas, isakyan man ang isyu, ginaginot man in taon, luoy po, no? Kanang butang, ginaginot na lang, matod pa ang mga BHW, dapat daw panggaon, kay grabe ang kanang ilahan trabaho. Kaya nga no, wala ba panggaan ni Mayor Cagas sa mga BHW? Mga BHW mismo, makasulti, nga gipangga sila sa Mayor. Gani naa sila'y mga honoraryo. Walay BHW nga wala tagai og honoraryong tungod lang sa tarpaulin. Wala, oy, dili na tinuod. Musugot ka sa Mayor, anak. Dili. Kung unsay dili gusto ni Mayor, dili ko na himuon sa mga supporters. So naa lang yun mga butang, mga higala nga para lang yun. Siguro madaog si Mayor. Kay kung sa mga infra nga mga nagpungasi, dili Manila kayang dauton si Mayor anang nagputang. Parehas anang nga nagpasiga na punta og traffic light kagahapon. Ang duha ka bag-o traffic light sa accident prone area, sa pinaka-importante untang unang butangan og traffic light, ang Aplaya intersection o sa Kugon intersection. Nagpasiga ta diha gahapon, naglabad na po ang ilang mga kalabira. Siguro, tungod sa nagkadaghan, ang nakita na to sa palibot, wala tuo, makita na to ang mga tarpaulin. Halang na siguro kayo sa ilang mga mata. Bisag asa sila muningi ang ilahang mga tao nga naglihok. Mana magkay Mayor, asa man taan ni mulingi, naa na may tarpaulin, maglisod naman taan ni kaning pangampanya. Nga naman halang nakaayo ang mga tarpaulin nga nagkadaghan. Maunang inyo na lang isyuan, inyo na lang paghisgutan nga kana pagpandaot. Wala ko kahibalo kung asa gikan ang isyu. Pero ang sigurado, dili mamili si Mayor Cagas sa iyahang hatagan og serbisyo sa syudad sa Ligos o sa mga Ligosenyos nga magbase sa tarpaulin. Mao na ilabing tinuod, dili na tinuod.
Halang mo yung kay sa mga mata, ang mga tarpaulin niya nagkadaghan. Kaysa ako lang, nagtuo ko nga di na ko makapaimprinta, nakapag-print na po ko bago. O kanang mga kauban po nako sa Hugpong Negosinyos, nagpa-print po sila. Gidungagan po nila kay nagkadaghan ang nangayo, nagkadaghan ang gusto pagasilyuhan ang ilang mga panimalay para di na sila sudlan sa mga daotang elemento. May ganing pagpinditahan na to ni kay ang parang mga daotang elemento di medyo kasulod. Mao magkahana ang rason mga igala kung anong ipangitaan nilang bikil ang tarpaulin, ipangitaan nilang hugaw nga kanang pagsabot ang pagpaskil og tarpaulin sa mga kahugpong. Binuang na kung tinuod nga dili mohatag ang city government og ayuda sa mga walay tarpaulin. Kana binuang na. Pero dili yun na mahitabo kay dili yun musugod si Mayor anak. Gusto na po og intriga bisan di na mao ang purpose. Ako bisan di ko makaabot ang tarpaulin, silyado na ang among utok o kasing-kasing. Asa mo proyekto saad-saad o mahikap o nakita na ang kalambuan o kauswagan. Tinuod jud ka din ha, Ate Feli Miguel. Kay mismo gani si Kapitan Juantoy Morales nag-ingon na yun anak nga kung tanaw nimo ang kapatagan sa panahon ni Mayor Cagas 2 years campaign, grabe na ang mga nahimo ni Mayor sa kapatagan. Kay dili naman lagi kaya nga hitupngan samot ng ilang buwan. Kay ngon si Kapitan Sandro Torion atong Martes diha sa may Nonito Liano Street sa Zone 3 nga nag-groundbreaking ang city government din ha kay simintuhon naman na din ha ni anak si Kapitan Torion nga daghan ang mga butang nga nahimo ni Mayor Cagas nga wala nahimo sa mga milabay nga panahon. Mo na ingon ni Kapitan Torion na ay mga nahimo si Mayor Cagas nga nakita o dili makita. O sa man ang dili makita kanang nasa ilaw, mga drainage system, drainages. Usa ka pinaka-importante nga butang nga ang proyekto dili kailangan makita sa mata. Maunay dapat natong ibutang sa atong alimpatakan nga dapat dihata sa mga leader nga ang kanabitong muhimo og proyekto nga kanang bahalag di makita sa mga tao basta importante. Dili na mga leader nga dili ko maghimo ng drainage kay di man na makita sa mga tao. Mao bitaw ganing Andigo City, dugay na nga panahon, kada mag-ulan ang tubig sa kalsada na dinha magpundo. Mo nang bahaon ang mga balay-balay kay nga naman wa man butangig drainage. Kaya nga wa man butangig drainage, adi man na makita sa mga tao. Diba? Mauna nga ang giingon ni Kapitan Torion para kang Mayor Cagas, pahimuslan na to ning project-oriented nga mayor. Na ay mga proyekto nga di makita sa mga tao pero importante kaayo. Matay mga igalag si Mayor Cagas mahuman ang iyahang 9 years, no? Kung tugutan yun, niya umanon ang iyahang third term, o niya project-oriented magkaining mayura ni. Malagmit, daghan na kay tag mga drainages. O sa man niya mga streets, ang problema kaayo nga magpundong yun ang tubig. Matagaan na yun ng kasulbaran, kasagaran din naman sa kuano. Ablaya, Dawis, dina sa San Miguel, anak. Matagaan na yun ng kasulbaran. Kay kana bitaw diha sa kuan, kana bitaw dina sa may Gagliarding, na nagabaligya o mga bulalo din ha, malibre pa mo advertise sa akong programa. Gagliarding, dapit na sa may second cram, first cram, na may kalsada din ha, simentado,
Pero ang tubig yung pundo, pag mag-ulan, maglunog ang tubig din ha, tumak yun sa dalan, di ba? Galyar District, diyan na pagtuon na sa first cram. O niya, inihulong sa ulan, dugay kay mahubas. Kaya nga naman na, walay drainage. Mauna, matagaan na nagkatumanan, kay nagsugod na, nasugdan na ba na din na? Nag-groundbreaking naman, kapugngan pa may bahaan na, basta mag-groundbreaking ganina, mahitabok na yun na sa di madugay. Magbutang na of drainage din ha, pagawas, no, Galyarde, pagawas sa first cram. Isumpay lang kung asar kutob ang drainage din na, pagawas sa first cram. So kanang tubig din na sa Bulkatax. Magpundo, dito na musubay sa drainage. No? Wa na'y mapundo nga tubig diha. Example lang na, kineng Nonito Llanos sa Barangay Zone 3. Pero dili isipan si Mayor Cagas ang iyahang gitanaw din ha, maunay priority nga dapat yung simintohon kay naagyod sa sentro. Mahulog nga dili nakaayo na mag-traffic ng Rizal Avenue kay lapos-lapos naman ang mga sakyanan din ha sa Llanos Street sa Barangay Zone 3. Simintohon na kay humanag groundbreaking atong Martes. Okay? So, congratulations sa mga nahinabing na ko ng mga residente din ng naa sa may Llanos Street sa Dapit sa Luna Extension. No? Luna Extension, pag muliko ka sa right, kananay Yes Batchoy, na-advertise na po ng Yes Batchoy. Sunod ka diya sa tuo, tamburin man na, nailhan ang tamburin. No? Na din na ang Ika Nax online shop. O diri ka sa wala, kanang yuta nga dalan, maunay Llanos Street, nga pagasimintohon. Okay? Gawas na dito sa Lapu-Lapu Extension. So lapos-lapos na straight na nga dalan nga simentado. No? Hamloy na kay ang dagan. Luna Extension, kung magpa-right side ka, no, muna ng tamburin, gawas na siya sa Rojas Extension. Okay? O niya, balik ko na to, Luna Extension, pag magpa-left side po ka, mauna yung simintohon din na, kay mauna ang Llanos Street. O niya, gawas na dito sa Lapu-Lapu Extension. Mangutana mo sa mga taga-dinha o nag-aagi dinha, kay maagian naman yun ng dalan diha o naidako, no? Muana mo, Mike, naamanay balay dito sa kanto na hinabi na ni Mayor Cagas ang balay nga naa sa kanto dito sa may Lapu-Lapu Extension. No? Kay mabangga man ang ilang balay. Itagaan ni Mayor o pangbayad sa labor para maus-us ang ilang balay. Mugibuhi ang balay para sa kalambuan man eh. Pero wa pa sad din ni Mayor nga, kamo na'y bahala na ang sahon ninyo na. Itagaan ni Mayor o pangbayad sa labor nga maus-us ilang balay gamay para makaagi ang kalsada nga simentado. For development purpose man. So, mo adjust ang katong nagpuyo dito. Ni okay po sila kay para man sa kalambuan. Kunya, masiminto na po ng ilang dalan. Gawas din na sa Llanos Street, sabay nga groundbreakingan kay simintohon na usab ang Purok Ipil-Ipil sa Barangay Aplaya, Digo City. Congrats inyo din na. Kung wa mo katuod, asa ng Purok Ipil-Ipil, pero katuod mo sa balay ni Konsihal Ray Abalye, mauna din ha. Okay? O niya, o katuod po mo sa balay sa ato ang kasamtangang TMC head, si Sir Aristides Capuyan, mauna din ha. Simintohon na.
AM Mike, ang mga sa mani, dito sa pika sa probinsya, walay walay kalaban. Bisan dili sila mga panya, manaog yun sila. Ari sila mo penetrate sa Davao del Sur, mubukbo silang kwarta, palit diri, palit dito, sa mga botante. Uprasa lang ang kwarta, o magkagas ng tanan. Gikan ni 189. Salamat aning imuhang pahimangno. Morning Mike, maunay gi-issue, makalagot, maayo unta og dokumentado sila, wala raba hanggang bibig lamang. Morning Mike, naanay nagsigig survey din sa balay, nagsigig tanaw-tanaw sa San Antonio Extension. Ay manghatag og naong ni Piñas. Unya naa may silyo ning among balay ning atras. Nga nakita ang naong ni Mayor Cagas. Ora na'y abante nga ni atras nakakita ang naong ni Mayor. Binuhang. Nagkatawa mo ba ng text doon? Nagkatawa ko sa text ba? Na daw mga taga-abante sa San Antonio kay manghatag daw tarpulin po daw sa ilahang mayor. Pagkakita nila sa naong sa balay nga naanay tarpulin ni Mayor Cagas nang atras. Mora na'y abante doon nga ni atras doon. Pagkakita naong ni Mayor Cagas ni atras ng mga taga-abante na. Yatay yun yung texter eh.